Primero banay kang butang Troy. din karton, din katong carpet sa kan. Troy. Sakit pa bagod na. Troy. Agoy. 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 Pila ka buk ngipon nimo? Be? Asa ngipon? Asa ngipon? Asa ngipon? Rap, rap, rap. Rap, rap, rap. Rap, rap, rap. Let's wash the truck together. I can't believe it. Yaya ninyo, no? Sa manalok. Kaon ka nalok? Naugbalot ang mga kalata. Lami? Lami yak? Uy, lami ba? Uy, kuan pa man di ay, June 22 ang schedule sa Antipolo. National ID. Humana kayak? Nya madon balik na lang og dentist ha. Nya basig asa mo pa dong. Di anak ra gyud mo, ay gyud kukunin yung papangita balik na ako. Nya adto na ko. Unsam da? Ha? Ha? Pila iya? Anya kada adlaw na mag-ilis ang Clemon. Abot na 107,000 ay ang katong nasa box galing. Ang katong imong abkol. Wala yung claim. Oh, ang imong binirthday-han, nawahay ka, nabiyaan man na atong Ilis pa ini. May kiskatiran bago. Cellphone eh? Ya po ko. Tagalog ko nila. Oy. Wala din charger eh. Ana, nakabili na. Headset mo na.
sa likod na. Oh, pwede na ang kana i-charge. Palit og charger nga ipatong. Imarigin ang budget ng baro siya. Lain dito sa Facebook. Facebook mo na uwi. Google, Kapag Star, internet. YouTube, Facebook, tanan na. Isanin ko muna. Nakikita eh. Naibalik na eh. Balik na sulod. Yun, nangyagdara niya. Alam ko. Wait, muna. Ya, ana. Ya, volume na. Bulyo, muna. Dara, no. Siga. Mababaw. Bulyo, muna. Wala. Ano na, narabinig.